Igsoon ni kanhi Negros Oriental Congressman Arnolfo Árnie Teves Jr. nga si Pryde Henry magpapili pagka-gobernador sa umaabot eleksyon. Ani ang detalye. Si Pryde Henry ang pinakaunang gubernatorial aspirant nga miduso siyang COC sa buhatan sa Comelec sa Dumaguete City kaganihang buntag. Si Pryde Henry nga kanhi gobernador sa probinsya giubanan ni Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remulyo ug sa uban niyang party mates ubos sa Liberal Party. Nagatubang siya og mga kasong kalapasan sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act sa Cebu City Regional Trial Court Branch 74. Wala siya mapriso human makapost og bail. Kauban siyang igsuon nga si Arnolfo giakusahan siya sa Anti-Terrorism Council nga adunay kalabutan sa mga kaso sa pagpamatay ingon man harassment sa probinsya sa nakalabayng katuigan. Sa Bohol, usa ka 62 anyos nga mag-uuma ang miduso sa iyang COC aron magpapili pagka bise-gobernador sa probinsya sa umaabot nga piniliay. Mato ni Santos Abella butunta niyang mudagan pagka-senador apan wa niya kini gidayon kay wa say ikapliti paingon sa kauluhan aron didto moduso sa iyang COC. Atol sa iyang pagduso sa COC kagahapon, iya pang naabdan sa incumbent Tagbilaran City Councilor Nick Besas kinsa iyang makaatbang sa vice gubernatorial post. Obanik Lance Gabutin, Femery Dumabok, Balitang, Bisdak.